What's up guys? Dede ko rin si Babares bay sang lula. Tanda ko nila sa lulo niya. Kasi undoy po naghugas sa motor. Kalabong dida sang tubig kay wa mo guni. Ano madala kay damay ko as reservoir. May ilang gihugas. Dami dari kay madyo magtubig dari kay wa may bayad kay diretso mo sa reservoir. Tapos uding. Ay gamay pes pa nila sa lulo guys. May water lily. Gagmay pa di ay bagong giharbisan. Matong hapon din itong tananday guys. Dama na itong ganiha dito mi sa ibabaw. Kay nag-washing mi sa rutom bitaw sa motor. Nandiya. Nga tupod mi munisipyo. Giabotan man may uwan. Madyo kay ni uwan na pod. Salamat sa Ginoo sa uwan. Kay mabuhi-buhi nag mga tinanom. Nandiya karon day guys. Dos. Mayo dos. Mayo dos ron guys. Happy mancha rin eh. Kaya ang paano din naman guys. 13 month. 13 month pay na ron guys. Nang lanaji 13 month pay guys. Di ato mi sa merkado kay nangita mi kuan ang ka ni suda pa ning dato pag syudad guys bakay kita ka palit og cake. May cake isa man ka flavor ag available. Nga may lami pura bagaba. Isa lang ko may mag-cake kay maras gyapon mga tao daris bay di pwede tamis. Diya kami ra magkan-kaon. Bilaman guys kay sa dapos isa ka tuig wa lagi pud mi handa kay mamagitong didto mis hospital. Ang importante basko ang panglawas og bisag murag iro og iring usahay. Mara ni jagdi sa magwantas ang batasan. Bahala na siya. Kay gako kasi kung siya guys di kagwantas ang batasan. Lugar ako nangandoy og pabibi. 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 Lugar ako nangandoy og bitaw. Og naay og di gali ko kapud og panglutas, di kapud og sinunod sang batasan. Kay siya may manghod, ako may maguwang. May manghod sila guys og maguwang ko og baji nang lutas ko og laki. Bata pa. Ang lutas buto banig. Ako nagilutas dani kay pabata-bata ron eh pero daghanan ni gigubang nawasak nga kuan tahanan. Diaw. Daghanan ni gyud. Pero pa siya manguyab na guys. Daghanan ni gipang gubang bay. Yeah, bisag mabaw karon og wa gali dihagban mo. Sus pero aja pili. Daghanan bitapod. Muso mo tanan guys, mo lami rong nang hapon na kay uwan na wawaji pag mga abog sa karsada. Daaw gabi day guys. Dito mi sa bay sa Ijaan ni. Ang Ijaan guys kay first visit mga gabi niya. Kuan raman gibasa marman siya kuan na 3 days ra. Namatay na mag nanay ni Kuya Berto kato bitong na usa na kapanday gagaw ni undoy katong dito pud sa bahay. Yeah.
Ugma guys, ilubang mo sila na yun dyan. Last vigil karong gabi. Sa gabi, may last vigil. Kay Bawal naman kasi upa, huwag magkauban ba? Kamangkulis. Pag zero pa uban. Di ba sa ganahan magpauban guys? Ihatid. Kay Ihatid gusto mo ko di Agi. na mo ko itagoy. Hmm. Mo nagdangagrag na oh. Magpatid ako na dyan guys, kay sinanay na po gibati. Kanang, sige siya, tag-ab. Ako kanang may... Kay na may tagay. Hindi, nawa, magkitagay. Hindi, nang kuminom mo dyan. Nagdangag ramag na oh. Basta na 13 month pay guys, di kuminom. But ano naman kauli. Bahala pag ka. Ano sa mga life nyo da sa kahanginan guys. Kami hapit na po nyo balik sa Manila. Manila. Oh, kuha naman guys, i-message lamang ko sa Facebook, Violet Upaw katong interesado magpadaog kalamay or Binignit. sa padya peanut kisses ba or t-shirt ba nga souvenir. Katong gusto ra padhawa ba ako na mga sa interesado ra. Willing ra pug ko og gusto mo patong ra ko gamay para sa pamasahe. May gusto na si guys. May gusto. Hanggang naman gas ako ikapamugas na nag-abot puhon. Diyan ibalik mas Manila guys, mag-start na po niyo kuan among kinabuhi bago na pod. New beginning na pod kay wala naman may mga kuan dito. Mga gamitin na sa kusina. Kaya nahurot man lang ito kay pandaman naman tanan kay. Dumang gida kay jung gibawon. Kay na-stock, wala stock nung among mini rep dato bitaw styro. Bili na kamo mga stock guys basig madaot. Hindi basig kanang tungkabon pa sa mga ilagang gagmay. Mga ang ida tanan wa masida kay nagpasyal-pasyal pa man sa Cebu. Lago kay nagbaas man ko ang ida tanan. Daga siya guys dahil duha ka sa kung ukay-ukay. Dada pa isa ka bag nga mako og katong sa suitcase nga mako. Ya pang gapil dagi nga kan siya guys. Wala siya kan siya kasi nagbalik. Uy, tiog do. Sa mo titagwa na tayo panghikam adto. Ni one port. Agay ko. Gatimaan ba ko sa tataman ha. Wa mo gusto nimo ipa. Wa, ako pa imong kunho nakadahog na ang ilista. Wa to na ipa guys, ulit na sa kibaw pila ang ikuha. Bantay naman dito. Sinsiyo ra mo gusto. Layas sa kasbay nagabot og kuwang na to. Medyo kakabalik ug dito nimo balik. Bantay naman dito ka. Muna mga po natong tinig, umudot may mabalikat. Na guys, ang panahon karon 101, ganang buntag day, wa may exercise, ay dami gisori nga baligja. Rin dami among lutong suman. Na nag-uwan siya. Ready na pag mga buwak kada danan, kay magdana pag kog buwak. Kay buwak dito. Aga mga buwak ipangkawat man kuno nang wa na. Da magdapo kog kamunggay kay itang. Sige na bisag dagbuak guys nya, wala matamnang kay piit ka jugbay. Wala lagi kay nangawa na kuno yung gatong silingan. Aga bang buwak guys, nada dyan sa bay. Iwan ay matbutangas gawas. Silingan naguban gipang kuha kuno. Mahamon putong mailan hatong kwaon ni naguli ug hamakitan. Ano ikaw ray na buwak nga to? Katimaan man kus kaang naman to nga ilang lubot sa kaang. Wala na nahilis na to. Wala na meron na katog. Ano na siya? Mawal pa dyan kadlaw ko siya guys. Kaya 13-1 guys. Wala may full dyan na guys kaya wakoy advance na wakoy bali. 13-1 nga way remit. Hi guys. Merinda sa kahapon nun guys kay tugnaw. Kaging hinog o kanton. Muna yung kon guys. Gaan sa mong 13 month. 13 month salary. 13 month of love guys. Love. Kaging na Ang kuman. Ano pa? Wala na. Kaya pala duha na bilin guys.
Karon din na ako. Malay mo ko ano. Mingaw na ko Korean ramen. Abaw bahang. More na yung panahapon guys. Anak lang panhapon. Dami malay pa ningali. Palagsara mo ka ngali guys. Kami nga. Pauli na di ka banila guys. Kampang Gani, na kalau pamay nagkakataon. ka kanton. Duha na kabuan. Kaya ba? February na. Duha na kabuan. Kapin. Wala pa. February 20, pamutan na yun. March, 22. April. Mayo mo nun. Maro na siya ikon guys, kanang sulo kabok kanton. Wala ka po sa ligong. Kailan mo ligong guys? Tamang ligong, gani. Panaksan. Ang tawag ni Lola na sa una ligong. Ligong. Ligong tasa. Ligong Panagsang ito. dahong. Ligong kung tasa. Oh, Ligong ba ito? Ligong. Tasa kung ligong. Kani gahong. Kumbuot ka punta. Bata pa ka diyan. Jahong na kuno guys. Tasa may ligong. Yung gahong niya. Wala na, hurot na. Ito pa na kay ni Juan. Hindi na bugnaw. Si nanay guys, nagkaan na si Jaglugaw. Lugaw nga black rice. Ano na guys, hurot na. Last to. Madam. Mana ko guys. Ilan mahurot talaga. Dia pada yang parak orang kan guys. Jahong kay karaang panaktan lang. Ngay kuwan. Isda na. Ano yan mga karaang ng mga... Dapat kung nakaabot mo ringan mo, medyo na mo. Pinuraan. Pag gana.